This school year, nagsugod ko og training sa akong mga player sa badminton, mga bag-o ni sila tanan, no, kay tungod sa pandemic nga duha ka tuig wala ko'y athlete, nahunong ang tanan niya. So karong tuiga newbies mi, o ako lang gisuwayan sila nga basin makalahutay. So pagsugod daghan kay mi, yan namalit kog mga gamit, nagtinabangay mi yun sa namo nga maka-training mi. Daghan kami pagsugod pero gamay ra nila hutay. Ang nila hutay akong gipangdaog lain-lain ng mga courts para makasuway sila, og nisuway mi og competition, og hantod nga niabot mi sa City Palaro. So kani ang mga panghitabo, wa pa ang City Palaro. Karon kani ang opening ni sa City Palaro sa Lapu-Lapu City or Division Athletic Meet ni join me kani ang opening, nindot kay ang opening. Good job Lapu-Lapu City sa nindot nga opening. O colorful kayo, excited kay ang tanan nga mo start og balik ang sport sa amuang division, o makita nimo nga colorful kayo, no, nga nagkalain-lain nga team. So on the day of the competition, so ikuha na ko naman na mga athletes, mga players. So gipanghapit na ko sila sa ilahang balay. Yeah, samtang nag-drive ko, nanghatag ko instruction o motivation nga dili ako may makapadaog nila, sila may makapadaog sa ilang kagalingon. Ang training among gibuhat para rato makasukol sila. Nya niabot na mi sa venue, na ay short program, na ay energizer, full of life kayo, no, energetic kayo. So nagsugod ang competition, ni duwa ako mga athletes, no. Kulbaan sila sa tinod lang, nakulbaan sila, hasta ko kulbaan ko gapil. Wa ako nag-expect nga na ay madaog kay mga newbies mami. Kunya ang mga uban na teams ready kay sila, nindot kay lang uniform, nindot kay sila porma, kabaw ko nga well trained sila. So pero nisukol akong mga bata, bisan og lisod kayo og daghan kayo ang kontra, nisukol mi bahalag. Wa mi sure kung modaog mi, among gihatag nga among tanan. Og good job kayo sa akong mga bata, bisan og mga newbies ta. Inyong gipakita ang unsa ang willpower, no. Wagid mo na wag tangan og fighting spirit bisag na mga panahon nga may kayo ang kontra og naggilubong atong score. Good job kay guys, kay mao nay essence sa duwa, no. Wa man ta kabawog kinsa atong makontra god. So dinhi nakita na kani mga daghan kayo silang na kontra, lain-lain eskwelahan, lain-lain nga units sa lain-lain nga district, ug mao ni ang result, no, sa among training nga nagsugod og September. At least niabot mi sa City Palaro, bisan pa og short ra kayo ang training. Kani nga mga bata ang resulta sa training karon nga school year. Og bisan pa ana nakadaog ni second place ang usa sa akong boys og third place sa akong girls, og short celebration adto sa kananan. Good job guys, sunod tuig na po. Kung nakauyon ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos or mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok, and subscribe to my YouTube channel, and then click the notification bell nya kay bawalan pud ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka o wa, aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Daghang salamat.